Midangop sa Brigada Action Center ang Stockman nga gitaktak o giingong bayran sa kompanya nga gialagaran. Dangop ko sa brigada kay tungod na ako ipakonsulta pahin aning pag-terminate lang ako o naglibog sa ko sa ilang Sumada kay tungod aning gibutang na i-divide to sa 1 month 7 hog katunga ang ilang sa nang bayad na sa kuha. Muna naglibog ko ako lang ipa konsulta rin sa brigada para sa kuhan sa kung ba kung sakto bang ilang pagsumadaan eh. Si Jordan Cansira, suking tigpaminawan sa Brigada News FM Cebu. Yang gibutyag nga nakahibaw na siya. Dunay programa ang Brigada sa pagtabang sa katawhan. Inungdan nga midangop siya sa Brigada Action Center. Daghang salamat sa taga-brigada, labi na sa ilang kamaayo mo tao diri, labi na sa mga staff, unahin naglahanlan, dali kayo sila maduulan, o kasapod ni Attorney Jurel o sa mga bang staff niya nga maayos sa lumutahod sa mga naglahanlan kanila. O daghang salamat sa brigada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katin-Awan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.